Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Akong timbaya usab sa atong mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, ingon man usab sa atong mga religious sisters and brothers. Hinautunta nga kitang tanan anaa sa mayong panglawas aron makapadayon kita sa pagsabwag sa pulong sa Dios. Ako di ay nga ipahibalo nga hangtod karon pitsa gasugod kami sa pitsa 19 ang Catholic Bishops Conference of the Philippines gamiting diri sa Popayo Center diri sa Manila. Busa sugod ni atong pitsa 19 hangtod sa 20, pitsa 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 inig pitsa 26 mo pauli ako. Busa ako nga paghangyo kaninyo sa inyong mga pangamuyo aron danagan sa Espiritu Santo ang mga kaobispuhan og makahimo og mga butang nga makapatubo sa gingharian sa Dios samtang dinhi pa kita sa yuta. Usbon ko adiya ako sa Manila. Adlaw karong Miyerkules, Enero 21 og karong adlaw mao day ang piyesta ni Saint Agnes, Virgin and Martyr. Kini si Saint Agnes, according to tradition, Saint Agnes was a member of the Roman nobility, born around 291 and raised in a Christian family. She suffered martyrdom at the age of 12 or 13 during the reign of Roman Emperor Diocletian on January 21, 304. She is one of 7 women, excluding the Virgin Mary, commemorated by name in the canons of the Mass. She is the patron saint of chastity, gardeners, girls, engaged couples, rape victims, and virgins. Busa mao kini ang kinabuhi ni Saint Agnes. O ingon man usab ugma sa dili pa kumupadayon ugma mo ang birthday ni Father Juniper Ondo Roma pitsa 22 o sa pitsa 23 mo ang birthday ni Inday Lilibeth Humuad og ni saya among igsuon duha ang mag-birthday si Edgarda Humuad Rabado. Busa nila nga magsaulog silang birthday karong pitsa 23 si LD og si Inday Lilibeth. Ingon usab sa pitsa 22 si Father Juniper Ondo Roma. Ninyong tanan ako moingon advance happy birthday. Nining adlaw Miyerkules sa ikaduhang semana sa ordinaryo nga kalendaryo sa simbahan, ang ato nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Unya mibalik si Jesus sa sinaguga ug didto'y tawo nga kuyos og kamot. May mga tawo usab dito nga naniid pag-ayo kung ayuhon ba ni Jesus ang tawo sa adlawng igpapahulay aron aduna sila ikasumbong batok kaniya. Si Jesus miingon sa tawo nga kuyos og kamot, duol nga ri sa atubangan. Unya iyang gipangutana ang mga tawo, unsa bay itugot sa atong balaod nga angayng buhaton sa adlawng igpapahulay, ang pagtabang ba o ang pagdaot, ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Apan wala sila mutubag. Tungod niini naglagot si Jesus samtang nagtan-aw kanila. Apan nasubo usab siya tungod sa ilang pagkasayop o pagkagahig ulo. Unya iyang giingnan ang tao, ituy-od ang imong kamot. Gituy-od sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Busa nang gula sa sinaguga ang mga Parisiyo ug nakikita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes ug ilang gilaraw ang pagpatay kang Hesus. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, nindot yun kaayo ang atong ebanghelyo karon. Ang atong ebanghelyo aduna may pangutana nga gisupot. Niingon ang atong ebanghelyo, unsa man ang gitugot sa atong balaod nga ngayong buhaton sa adlawng igpapahulay,
Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi, sa tao, o ang pagpatay? Nindot kayo, no? Ang gihatag nga gipasupot nga pangutana, nindot kaayo alang sa atong pagpamalandong. Unsa ba ang gitugot sa atong balaod nga angay buhaton sa adlawng igpapahulay? Pagtabang o pagdaot? Pagluwas o pagpatay? Mao kini ang sentro sa ato karon nga ebanghelyo. Kay doon naman dito magud si Jesus, miadto magud siya sa sinagoga. Kani nga atong Ginoo ba? Kanang pirmi gud siya nga mopa hinumdum kanato nga importante kaayo ang sinagoga. Kay kini kung sinagoga mao man ni ang simbahan. Kini kung sinagoga mao man ni ang equivalent ani mao man ang ato nga kapilya. Unya si Jesus misulod sa sinagoga. Si Jesus tua sa sinagoga. Aron iya gikapakita nga importante kayo nga magampo o mamati sa pulong sa Ginoo. O mao kini ang gibuhat ni Jesus. Ug usa kini ka pagdapit ka nato nga kita usab muhimo niini. Nga kita mosunod sa simbahan, nga kita moampo kay ngatong Ginoo mihatag man kanato og panig-ingnan. Unya samtang didto siya sa sinagoga, iyang nakita nga adunay kuyos og kamot. Ug ang mga tao naniid pag-ayo kung unsay buhaton ni Jesus. Mao to nga ang atong Ginoo murabag kining iya bitaw nga nabati nga murag ang mga tao walay kaluoy. Busa iyang gipangutana sila, unsa bay gitugot sa atong balaod? Sa angay buhaton sa adlaw ipapahulay, ang pagtabang o ang pagdaot, ang pagluwas sa kinabuhi o ang pagpatay. Si Jesus maluluyon, iyang nakita ang tao nga may kuyos ug kamot. Tingali ang tao nga kuyos ug kamot, ang anaa tingali sa kasing-kasing ni Jesus, mo gyud tingali nga unsaon man pagtrabaho aning tawhana, unsaon man niya pagbuhi ang iyang mga anak, kung ang iyang kamot kuyos. Unsaon man niya paghimo sa gimbuhaton aron siya makahimo sa iyang obligasyon nga mupakaon sa iyang mga anak, mupakaon sa iyang asawa. Gisgutan ni nato karon tungod kay si Jesus nakakita man o kuyos ug kamot. Unya naluoy na yun siya. Unya nagunahuna na yun siya nga iya gyud tabangan. Pero ang mga tao, ang mga Pariseo, ang mga tigpakaron ingnon, tua naniid kaniya. Kanibitong magbantay lang ta sa sayop sa tuwing isig katao. Di gyud ni maayo. Pero si Jesus wala masayop ha. Si Jesus gahimo og maayo, pero alang kanila sayop ang iyang gihimo. Pero kanabitong sa kuan bitaw hinoon kining politika ron, kanang kining mga corruption na binagyon sa ghost projects, adi gyud na maayo. Kining mga substandard flood projects, adi gyud na maayo. Muna nga kining pero nay mga butang nga nagplano tingali atong gobernador, atong congressman, nagplano og mga maayong butang, pero tan-awon na yun sa tao, labi na kadtong iyang mga kontra sa politika, nga buhatan na yung istorya nga dili maayo. Muna nga, magdinasigay kita, labi na gyud sa atong mga elected officials, atong dasigon nga motrabaho para sila makahatag gayon o mga butang alang sa kaayuhan sa ilang katawhan, sa ilang mga constituents. Usbon ko, ang adunay mga tao nga naniid kang Hesus kung unsa iyang buhaton panahon sa adlawng igpapahulay. O dinhi akong masulti nga kini sila bisan maayo ang gihimo ni Hesus, pero ila gyud lang buhaton nga dautan tungod kay sila kanang dili man murag kontra man sila ni Hesus. Pareho lagi na sa politika lagi. Kung kita doon na natay frame of mind, bias na taso sa katao, dayon tag-ingon nga
Tanaw ni nato unsa iyang gihimo. Unya buhatan dayon og mga daotang istorya. Mao na nga hinaot nga dili ni nato buhaton og kinahanglan nga ato na kining isalikway ang maong mentality. Usbon ko si Jesus didto sa sinagoga ug sa iyang pag-adto sa sinagoga adunay tawo nga kuyos og kamot ug naluoy kayo si Jesus ug nagplano siya nga iyang ayuhon pero iya po dayon nga nasinati nga dunay mga pundok nga murag naghunahuna lamang nga siya ilang kapaksakaan og kining kaso dautan og busa si Jesus nangutana unsa may gisugo sa balaod sa adlaw igpapahulay, pagtabang o pagdaot, paghatag og kinabuhi, pagluwas sa kinabuhi o sa pagpatay. Wala sila katubag. Pero sa diha nga giayo ni Jesus ang tao nga may kuyos og kamot, diha sila niingon nanggawas sila og sila nakikita dayon sa pundok ni Herodes ug ilang gilaraw ang pagpatay kang Hesus. Pero mobalik kita sa giayo ni Hesus nga kuyos ug kamot. Iyang gipatuy-on kay kinigong kamot nato balaan gyud kaayo ni. Kining atong kamot mao ni ang mudawat panahon sa komunyon, mao ni ang mudawat sa lawas, sa buhing lawas og dugo sa atong Ginoo. Kining atong kamot mao kini ang naghatag kanatong dignidad kay pinaagi niini kita mitrabaho aron kahatagan og maayo nga ugma ang ato nga mga anak, ang banay. Muna nga ang kamot dili nato gamiton aron pagpangawkaw og korupsyon dinha sa kaban sa ato nga gobyerno. Ang atong kamot dili nato gamiton aron pasipad-an ang atong isig katawo. Ang atong kamot ato kining gamiton aron mapatunhay ang bayong balita o mapatunhay ang usa ka maayo nga gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Muna nga importante gyud kaayo nga maayo ang atong kamot ug dili nato hugaw-hugawan ang atong kamot. Ang atong kamot simbolo sa usa kamayo nga gihimo sa atong Ginoo. Simbolo kini sa panalangin. Ang pari manalangin pinagi sa iyang tuo nga kamot. Ug kita usab ato usab nga gipadagayday ang grasya sa Dios pinagi usab sa atong mga kamot. Sa mga panahon din ikaw mitabang sa masakiton imong gihatagan og pipila ka pesos ang imong kamot mo imong gihimo aron imong mapadala ang iya nga tabang, ang imong tabang. Muna nga ang kamot sagrado kay ato kining gigamit aron mahatagan og kalipay, kaharuhay ang mga nag-antos. Busa dili ato gamiton ang kamot aron itamparos sa atong isig katawo, aron atong buhaton nga instrumento aron mopatay sa atong isig katawo. Ang atong kamot gihatag sa Ginoo o kini tungod og alang sa atong kaayuhan muna nga ayaw gamita ang imong kamot aron mo hampak mo himo og dautan. Ang atong kamot giandam alang sa panalangin ug kaayuhan sa atong isig katawo. Nindot kaayo no ang atong ebanghelyo, nindot yun kaayo ang gilatid nga saysay dinhi sa atong ebanghelyo. Nangutana si Jesus panahon sa adlaw ipapahulay din misulod siya aron iyang tudluan ang iyang isig katawo. Pero sa iyang pagsulod nakita niya ang tao nga may kuyos ang kamot ug nabati niya ang kaguol kay wala naman tingali kini makahimo sa iyang trabaho. Ug diha ang atong Ginoo mihimo og milagro. Siya miingon, ituy-od ang imong kamot. Gituy-od sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Mao kini ang kinaiya sa atong Ginoo. Kung doon na siya makita nga tao nga gaantos, iya gayon nga tabangan. Ug dinhi sa kasaysayan karon sa ebanghelyo sumala ni San Marcos
Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa 6, kita giistoryahan nga si Jesus naluoy, nga si Jesus mihatag og usa ka milagro diin iyang gihatagan balik og kalipay ang tawo nga adunay kuyos ug kamot og iya diin iya kining giayo. Hinaot nga ato kining mahinumduman na ang atong ebanghelyo karon gahisgot gayon bahin sa sinaguga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tawo maampuon og didto sa sinaguga nakakita siyang tawo nga may kuyos ug kamot. Sayod si Jesus nga ang kamot importante sa ato nga kinabuhi. Mao kini ang mudala sa panalangin, mao kini ang mudala sa pagtinabangay, pagtabang sa atong isig katawo. Busa ang kamot importante kayo sa atong kinabuhi ug kinahanglan nga dili nato gamiton aron mopasipala sa atong isig katawo. Ikaw nga namati nako karon, wala ka ba makahimog dautan imong gigamit ang imong kamot? Ikaw nga namati nako karon, panalangin ba ang imong napaambit pinaagi sa imong kamot aron siya makatagamtam nga adunay diay Dios nga maluluyon? Ikaw nga namati nako karon, nagtinarong ba ikaw paggamit sa imong kamot? Likaya nato ang korupsyon, likaya nato ang paghimog dautan. Igsuon, ang mayong balita nga wang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayon malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako takamong dasigon kadtong wala makasimba, lebay na ganinang buntag. Kung ikaw wala kasimba, adto sa kuta shrine, dagkot og kandila, iampo ang imong mga intensyon. Kamong anaa sa Tunggo, sa Katipunan, Misamis Occidental, kamong anaa sa Kanaw-Kanaw, sa Dunbic, Don Victoriano, Misamis Occidental, kamong anaa sa Josefina, Zamboanga del Sur, kamong anaa sa Mulabi, muari kita sa balay sa atong inahan, balay sa Dios, atong isulti dinhi ni Mama Mary dinhi sa Kuta Shrine ang ato nga mga gikinahanglan. Kamong anaa sa Mukas, kamong anaa sa Tubod, kamong anaa sa Bacolod, muari kita sa dakbayan sa Usamis, o muari kita mudagkot kitag kandila diri sa Kuta Shrine. Ang imong anak nga bag-ulang na tao, dadangan to ni Mama Mary. Ang imong anak nga mueskwela, nga muadto sa Cebu, papita diri sa Kuta Shrine. Ang imong anak nga nasakit og naayo, dada ni Mama Mary. Sultihi og pasalamati si Mama Mary. Hinaot nga ato kini nga mahinumduman. Ang mayong balita nga moong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Again, I say, mangadto kita ni Mama Mary, mudagkot kitag kandila sa Kuta Shrine. O ako, usab kamong pahibawon, nga hangtod karon adi ako sa Manila, kay mitambong ako sa meeting sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Ug matapos unta kini sa Enero 26 sa alas 12 sa udto, apan sanglit ang ato nga aeroplano alas 4 man 50 sa kabuntagon, pusa dili ako makatapos sa meeting diri. Kay sapit sa 27 doon na naman kitay kining opening ceremony sa ato nga pagsaulog sa ika-75 katuig sa atong pagka-parokya, sa atong pagka-lokal nga simbahan. Unya, ako takamong paibawon nga ang tanan nga mga PPC members gikan sa Bonifacio, Donbic,
ngadto sa konsepsyon, sa pangdalaga, moari kita sa Kuta Shrine o ato nga isulti ngadto sa Mahal nga Birhen Maria ang ato nga mga gikinahanglan. O ako mitimbaya, midasig nga moari kita sa Kuta Shrine karong Pitsa 27 kay mao man kini ang opening ceremony o ang tanan nga miyembro sa PPC o sa Finance Council kinahanglan nga mo attend kita sa opening ceremony o ang mga principals uban sa ilang mga estudyante usab tingali mga representatives lang mga napulo ti kabuok o 20 ba hinaot nga inyong madala ang inyong mga estudyante mga principals karon sila ang musulti bahin sa pagsaulog nato sa 75 ka tuig nga pagka lokal nga simbahan. Akong takamusultihan ha nga ang pagsaulog sa ika-75 ka tuig nga atong pagkalokal nga simbahan mahitabo kini sa 100 years sa taliabot nga mga tuig 25 years from now kay 75 naman ta another 25 o kinahanglan nga dunay mga tawo nga makasulti kung yun sa nato pagsaulog ang maong opening ceremony. Gani doon naman kita'y mga seremonyas usab nga buhaton nina sa pagsira sa Holy Door o hinaot nga ato kining masaksihan. Ang pangaliya sa Mahal nga Birhen Maria gagisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kitang magampo, maginampuay kita ug atong hinumduman nga sa Pitsa 27 Enero sa alas 8 sa buntag mao ang opening ceremony ug akong hangyoon ang mga kaparian ug ang mga madre nga mudala sila ug mga tao aron maoy mga testigo, mga witnesses alang sa atong pagsaulog sa ika-75 ka tuig nga pagkalokal nga simbahan. Mabuhay tayong lahat.